Karon panahon na mukaon ko kay daghan pag kanang ning na nagkinahanglan sa ang tabang sa ang kanang serbisyo. So bisag mo ingnon ko ninyo nga kuan kanang naay basig na iba na maingon nga nagpasumara ko na ko'y sakit, so natural dako jud ko ginanghan datong kay makaywa ko'y pamahaw. So mao to nga dako ko ginanghan kay na arang-arang maghanggang, so mukaon jud ko kay di pa ko ganang mamatay ko. Mao na yung ka istorya. Hi guys, good evening. Karon di ay nagluto day ko og kanang manok di ni Bisaya ha. So ang giadobo pinauga. So ingani agahang klase ng pagluto ibutangan ni nagsawitis. Ingani ag color. So mani among sudag panihapon karon gabi eh. So kutob nga maaga ni siya guys, nga mantika ay pa ni mo hauno. Nanatanan dani kay templado na ni. Butangan na nahadaan siya og timpla. Dan sa ko guys nga na pililing naman siguro ko nang sana ni nga hangutok. Gabi na sa oras sunday. Ito na? Nagapat ko no ko. Pero tulang ibuhat ako nagapat ni bo ko. Buing na. Hindi. May tabo. Gabi ipod. Ang sama ko uli nga. Wala gito ako katulog. Nasa ng ground. Kaya nauwagang kuan. Hindi na matambaw. So, ako pagsabang niya. Padado na naman sa pag-inom. Kaya nainom naman. Diyan naman yung mao. Wala ba di ipik? Bato ko kato. Grabe sakita sa sanggang. Kaya hindi naman sa karesita nga ako yung adun. Wala sa ang unang na guys. Hindi po kung ano yung ng utok. Kaya maungulam ako sa bamboba ni. Hindi ako makadimao. Siya tawag na na. Dahil ngayon ako dahil. Ito na ba ka diha? Ito na ba kasang video? Hindi ako nakanihilak. So saan ni pagtugan masarap niyang buhok. Ay, ginawa ko. Ang tudo kayo, habat sa balunta. Sa banang naligo man. Kaya nandun pang pagtagsilig, maay. Ito silig ang gugasan kayo na ang isu. Kaya na nagsilig sa gawas. Pang gawas na mga itong masilig yan. Nanodline ako. Binoo ko gabiin na. Uy, may nasa akong tambaw. Sigla na pa may tambaw. Magiring na gajid. So, ang buhok. Ang sana naman yung ramag nakulang na. So, ako nag-conditioner mo ni Gahi. Kay na-aksidente ning pagkaligo ka, uy. So, daghan may kalat-kalat na rin, guys. Kaya kaning magsigitag lakaw. Dito makapang ligpit. Nandiya. Para na ay siganda na. Pangligpitan niya itong kwarto. Ngarang kalata. Kay sibita o lakaw. O na guys. Saan na niya ang buhok. Nakasud lamok day. Ako sa kasilpon day. Ja. Sani ang stani. May niingan nga. Stress lagi ko na pa niya ang sakit kaya. Kaminawan ko na ako.
Kanang stress free na bitaw kuno ko. Di balik lagi ko na rin magsigisakit. Dinaad dyan na guys. Diyan sa ama natin, di man ito malikad dyan ma-stress ta. Para na karon wala na bitaw, tinaad bitaw. Sa siguro ni sa hanggi. Sila ka na hanggi pangana-anaan dyan. Kanan na ay, di na ako makatulong. Diyan, lain na yung istorya, lain na sa utok, lain na yung istorya. Wa ko kahibaw kung sa tambaw ba ni na kay kanan na ay kanilagi ang sakit kay apektado malagi ning ang apilagi ko ng utok kay malagi ni nerve malagi ni daris atong utok lagi ko ning sakita hanja kanang na ay naniingan na nga asaw paton ko og neurologist adungon ko no kog neurologist guys di ingon nga buang nakuha simba ko kay neuropathic mapigingan sa doktor nga agang sakit lagi kuno kanang ang giinom nga tambaw mura ra pud na og gipatol para ra pud na nabitar to yung ang ko gitan-aw nga murag para ra pud gipatol na ang gitambaw kay nerve na dali sa utok so maalas mo lagi na nga kanang na ay managsang kalipat na ko tinuod ay gadget lang hindi na ako magkadimawas ang trabaho ang adlag na rin ako makailang himim kasi sabi ko na ko sa mamutunog sa kala nga dito ko na makaila sa ang mga anak ko tiya ba gadget tiya hindi isip ka ito guys Nakakinsa ikaw. bitaw sa tinid laman dyan naglibog ko sa ang kuon ang libati kay wala na ko ko'y duot sa ba di na ko makadima o gabi tingadyo ko ko'y paghiga na ho nalipong ko kay sobrang lipong kay di ma dito mao pag-usam dito katambang ng katong ipalit nga di wako niya dyan so di magang nainam gabi matapos sa sakita sa ganggam so to ganina ni pagkasobi ng pagkabuntag kay hindi dyan na kayang kasakit bisan pikas la kanirang ang mainaan na ni sakitan mangkusi sakitan ko ti igon sa ninjo kasi igon sa ninjo kita tanong na dahil sa last messenger din patay man eh Ay, patay. yung tanong sa laborato lagi yun ang laborato kasimsiman ako kaila patay ni patay ako kaila ako kaila dani kisa ni Maylin ako ba kaila dani ito baga sa day kasimsiman maglaborato agad dyan so mga to guys sa naka-experience og kanang nay kuan kanang nay patalagi nay tambala lagi pero na akong danay mas mubo ang kuan kanang nay miligram ja agapon ko paanan basig ano matang tamba day basinog di pud kumo adon sige ra mas bumita ako sa masabo na iban ka sa among matambaw nga sa paper bag mas tambaw pa mar na gana nagisi naman yung paper bag og kuan so naagahang nahurot ma jud ni dapat ang imnon kaning kuan kana ay pregabalin mo ana kasi ni nagad ta mag-inom Kailan eh? burato kasi siyon ba ibut ako sa puro bisan kailan na sakto na silang giinom si Maylin na nakota na warong kailan na Dito niya mananigang burato. Kasi na yung apelido ko, miniwan siya. So guys, ako na dyan ko gamit na ni mga pagwapa nga pampaputi na sluran, diba? Para mga trip na magkuan.
Mag-lotion. Siguro ako, arkip ako, nagsigip ako pang gamit daning mga ang paggwapa. Gwapa na ko. Gwapa na ko daan ito. Saan man nga, di naman ta kani hangnaw, wa na gazid ni gamit sa gansa. Naman ta dana, pero magbutang ka ko ron. Kay sakit malagi yung ahang madampi aning ahang naong. So kani kang pluramin wala dyan ni gamit dani. Pero gamitin ko na to kay sayang man po. Nanay na. Madala naman maka gamit na panagsa, basta kaway sapot niya tanggam, sa tarang naman tag-inom. Karing utok na tuwa na. Para magkadimao. Dito guys, sawa po ko na nag-inom itong daming tambawa kay di mo ko ingani, katawa na gali kong im. Kay di naman maog ang tarang magnasang nangin na, murag sakto man, pero naggawas ng baba, di naman mao. Guma-guma na lagi ko. So, sino nagituto guys? Ganina. Akang plano rito sa banyo, magkapatra ko. Nang sabang may bubuan. Napasa na hinon, nag-vlog naman hinon ko. Kay, gabi, di pa man dyan ni basa-basa makatog. Maabuto nis paglipong ron. Katawan naman ko ng balay. Hindi, hinundon lang ko atong balay. Baning kag blue lagi ang balay, blue lagi ang balay. Asa man ka na, blue! Green. Green. Ay. So, agang di na lagi ning uto ka nga kuan, di ba? Di tapoy di mo inom kay. Pero nga di dagsad lang na itong tambaw day. Inom day ka kuan? Inom day ka o kananay. Primelis day? Nansa day ka? Kaya ganda. Para man na. Wow. Basig na sobraan. Sari mo giit. Hangin lang yun. Hindi nga di lagi magamit og kuan. Tugtog. Pinanglan mag-content ka original audio ra lagi. Para monetize ka. Kinsay kuan, kinsay nakailada ning gisin nato anay na ay namatay. Gisin din ba sa forum? Kasi nakailada na. Kisa to nang utana. Mayroon. Tagalis ako nun na. Okay ba ako eh? Mataan di. Mercy Kasimsiman Dagguta. Kasimsiman. Mercy Kasimsiman. Nasa ka ni. Nakakailada no? So guys, mga deto nakatawang di ko kamera. Wali na. Minsan naman ito dahil. Buang. Buang mo naman siguro ko. Kaya ginoon. Kamera ba? Kamera mo nakana? Opa. Hey guys, good morning. So, tugtungan niya ang video. Ako yung studio. Dali ko CR. Banta malibang. So, naaday nakabasa ko comments na to sa kuan ka ng YouTube. Paniingan nga. Ay, tugtong ngayon ay. Kananay. Mga ba kuno na inaisakit. Ako kuno kong inikitan sa pagkaon. Uy, naningkamot yung tolpog kumam nga. Mukhaon ko, uy, kay kananay. Dagan pa ba dyan ning kuan na nginanglan sa ang tabang. So, danglang kanan sa yan Napay purpose ang Ginoo na guys sa kalibutan. So, di pa siguro po ko kaano sa na ko gibati. So, diniingon nga kailangan ba ko daan ni Nidja. So, kanang si ma'am.
So, kuan ko no ko kanang nay mababa ko no nay sakit agam sa kuno ko inikitan sa ang pagkaon. So natural mo kaon jud ko kay kuan kanang na ay lisod maningkamot na pag kumukaan ko kay insa mamatay ko di ko makaon. So bisag sakit ang magali ang tuson. So di ko mag-vlog o kanang nay naglisod ko kaon or something sa iyang ipangbuhat diha nagkaan ako og karon sa buntag kay kandi pa ko ganahan og ingnan nga o irap ko kaadso. So kani ang mga video dani nanay wala man jud mo kay bawal siguro pug sa sakit ang gibati. So kung gusto mo tanawan ninyo og unsa ka sakit ng sakit nga trigeminal neuralgia, pag-search mo sa kuan sa YouTube or asa ba kay para makaibaw mo og unsa ka sakit ng sakita. So bisan gani og buhok ra mo dampi dari sana ang sakit naman gani. So wa man siguro pud sila ka experience so unsa gid ka sakit. So mo na nga nainiingon nga mabalik ko na ina sakit og gamit ako kuno ko iningkitan or kanang ginangahan sa pagkaanang. So ang pasalamat mo salamat sa Ginoo nga dakag iningkitan or dakag ginangahan sa pagkaon kay mas gali kaning kamot ug mukaon. So dere ko siya sa kita bugbaw naglingkod ko dari. So mas gusto ko dari mag-vlog karon kay grabe kasaba sa gawas basta di medyo maklaro basta na napay maingan nga na adto diha pag-vlog kay mo iko imong tingog. So asa naman dito dali mag-vlog. So di mo ganahan tanang sa ang vlog asa pud wa po ko na magas ja kananay sa ganahan naman pud ko sa mga taram pud nga mga ni suporta na sa mga video unja saba ka dito guys kay agbagod aran ka kusog so nagsago lang pinagpasawos mo na nga balag mo iko ang tingog basta kay ako sud di ka maklaro ka ng kuan. So kaning pag-vlog di pagkapad sa basta mag-vlog kay ug na pa yung mga magpatugtog lagi makapiright pud lagi mong kuan imong mga kuan na kita na gud ang giling kurang bawol. So pasensya nang dako si harang takilig kay kanang nay nagdali ko unja kinahanglan ko na makadugtong sa video karong adlaw. Kinahanglan manigamot ko guys kay kanang na ay nagpakuan ko nagpatiwas ako sa ahang kanang gipabuhat dahil kwarto. So kinahanglan siya og mahuman padung di ko maligo kay mula ko meron kanang na ay mahuman na siya kay sige lagi siya og kuan sa punas dugang sang istre sige og kabagat nanja ingon lagi tong Australiano nga Italiano mo siya, Italiano nga madari nga tinak, tingin nga kanang madali magaba, basta kay labi nagparat, kinanglan mag-close na, kay masaran na bintana, kay para di siya kaadyo madalo. So, mo na nga kamot ko sa ang pag-vlog, kay dana na nagikuha na ang kwarta sa sweldo sa YouTube. Diya, kanana ay para kanang ko mga manahan sa ako. Salamat ko rin sa tanan guys sa pila ka tigdang pag-vlog sa mga tanan ni tanaw. Sanas nakatabang at pilang mga nang bas na. Salamat din yung tanan sa mga tao nga opinion nila nga makasakit pod sa dughan. Hanaman dawaton kay nga naman sila mag-vlog ta. So mananja kanang nay wa man ko kuan guys. So amang ko yung gisakitan ko kay simpre pag ikaw nag-vlog badawaton din mo tanan ug sa mga komento sa mga tao kay sa mga imong mga viewers kay kuan man kananay sa naman sa aton kuan kananay mo man sinay aton kuan og mag-vlog ka di man sila makapamagusta ng ibang mga tao. So na sila ika-komento nimo. So harang ito ba guys isang giingan nga kananay katawaan pa ko kay daga kuno ko inigatan. So naning kamot ina pug nintan po ko may madam ning kamot so ko madam nga mukaon ko kay di ko ganang maludya ko. So kay time buntag hangkay ko karon sa ug dito ko kagwanta. So katong time madakod jud ko ginangahan, daghan jud ko kiningina kanang ginangahan sa pagkaon sa ang nilutong nila uy. Kay arang nang ketasa mao to nga adakod jud ko ginangahan dito kay. So di na kato sakit ang gams so banat kog kaon og di magsakit ang gams kay mao nay panahon nga ibaw inagkaon. So makainom ko datong prebagalin mga 4 ka oras ikan sa pag-inom. Makakuan ako, makaistorya na, makangangangan ako kay di nakadusakit. So karong gabi iniinuman ko, so karong buntag maron medyo arang-arang, makangangang ako kay di jud ko kanganga basta kay magsakit. Di magsakit ang hanggang. So base na iban guys nga di mo to base gustong mong next ang i-content agahang mga tambaw ang isa-usag pakita o pasabot din jo kay na ibang mga ningtan-aw nga ako sa mga ilan na nagbaliloy ra na so inga na ilang kuan
ilang siguro sa ilang una-una yun na. So ako amo ko na nga zo guys. Kaya ako naningkamot man ko sa mga tampaw sa na may mga nintabang na yang mga anak kanang nintabang na para sa ang tampaw diya. Sa sila po na sa YouTube kay marang lagi pa ni ating gisaligan. Diya kuan kan lagi ibang pang mga tao nga kanang nay uban pud murag gusto lang pud pasakitan pud tao og message. So ila pud na. So mato nga harang ito pag guys, tinang tato na nagtunga to ang video gabi eh. So harang lamang gidugangan kay kanang mabuntag ra man ko magbasa og message din nagali ko ka reply. Si inde nagali mag-reply na nang ang kuanda sa YouTube kay kanang nay arang busy ara ka kog trabaho. O sa koy kabandari na pay among kwarto ra to nga nalimos sudo pa mahinli eh. So kami ra din nangamot dari sa hinlo sa mga basura kay na naman lagi namo dyan di lalim dyan. Wa mi dari kauban kamera ja agduha ka laki na trabaho lagi sa taas ja kanang sige pamiingin kana na di lalim lagi og kana na ay ingani negosyo ja daghan ba ta jung kuan sige kun ja anja ni ingnan sa pagkog sige anja kanang na ay di lalim ning mag patrabaho ta daghan tao trabahoon so pasensya na nakita na ng bawal na sa likod kay di ako siya lagi naglingkod o pa ni tae ha sige may wag na kuan na kay naglingkod ra jud ko dari kay padung ko manablig so nagdamo ko cellphone so dami na laman jud ko kay ang aliwarin sa gawas jud nagsabay ang dagdag sa kuan dagdag sa nagtrabaho ja na sabay pa agbaod nga siya pakapa kanina kay napud dagat so grabe sa baa kasi mo napud mo nga ang kasaba ini ang video so mo na nga di ako sud sa CR nag-istorya so bisag bubura na yung istorya guys kanang naipasalaman makakuan ko ninyo so pasalamat ko sino karon nga agbahabagat medyo ning lirang-lirang na ja, grabe among labuhanon asa kasako na di lawa lagi ko kalaba kay naniingan nga di ko mapalabig kapoy kang botari kasi ko lang kumuluto hugas o kanang mga ginagmay sa kusina so ang among labunon jud kay na naimba ka sa among labunon ja kani mga basa ra mga panty mga ansa diha kaya ra man nang ja kanang nay sa mga niingan na maginiin na pasumail ko na giniin nga pasumail ko nagkasakit ko sa bahala na Ginoo ra may bahala ninyo ang akin atong sakit di ba ni natin ipamutbot kay kananay basig gabaan tas Ginoo. So mao to niingan nga kananay maroro ko kung sakit lagi ja. Salamat mo Ginoo, magpasalamat ko sa Ginoo nga niingan na hang maroro ko sakit. Mas ganahan ko dara aminaw kasi inon kog masakitin ko. So salamat di ay sa niingan nga maroro akbar ako na koy sakit lagi. So ako na ning kamot ko sang kagalingon nga bisag mo na muna na nang sanggibati haam zeng gidudahan ja. Ako na wala nag-feel kay pa na mga nasa Barjuri si Zumar ning asa pa na nang ja sama na pag ati Manila ilang papapakagawas so amo na kanang na ginawag lang kay moingan sila nga kanang na ay kuan wala man mo kay bugon sa gipang bati dari sa mga problema daghan ka ko ginang na jaja wa pakagawa silang papa anja mo na ginanglan sila nga malimbasog ko nga mukaon ko bisag maingon nga murag way sakit kay dakag ginangahan so salamat sa mga kuan sa mga comments nga maingan na maka-challenge anja kami kamot man ko guys kay daghan palagi ning asa nang karong panahon na napay mga anak ni Mario sa mananahan nila pag asikaso og ako mo ko ana maghigda na ko so magpasalamat lamang ganyan ta mo guys nga nagmura ko guys sakitan awon so salamat sukos Ginoo nga naningan na nga kananay mura ra ko guys sakit so natural manikamot ko kay wala imo lihok ja wa pud mi kasuhol ug magkuha migmi dari ug kuha mo ko asikaso wala may kasuhol. So mo na guys sa harong ipasabot ito sa ng istorya. So mo ra to guys kay maligos ako kay namilakaw ron at tumitag bilaran. So thank you for watching guys. Bye bye. God bless.